An Mura bang wais kay mo sige suot sige. Pero wala ba man ako? Sunod lang gud na. Mura man ang pasando ko sa sige ulit kayo. Kaya wa man binagpagaling guys. So, Lisod niya. Nagumba ka. naghumba guys, nanon si Jay saging. Pinirito, dahil po isang butang itlog. So guys, so naghuwat ko sa lutuono na naghimo ko dani oh. Kasi naghimo anog. Ingali mo si Ay nga mauna. Oh. Sayang tong iwog hapon kay ayo ra ba tatong buwak niya. Is kuanderon ka ng March 22 ja gahuwat lagi ko sa mo message na hug ka ng magpaluto ug na nabag karne kay panihapon pa niyon kuno guys kay na birthday. So dari sa kusang garden ja salamat ni kadto ni Ate Esther dani gikan pa ni sa Bohol. Jaga nga amo na po ingani pero gagmay hali itong utruhon guys kay murag niwang to si ja. Ja kani pod hinatag pod ni Madam Bibs katag ijag MQ Coffee. Ja dako pud ni siya nga kuan guys kanang bawo sa ngalan ni basta murag mo puti ni siya na. So gamay pa man lang gihatag na. So gabidyo-bidyo lang pud ko dari guys habang gahuwat lagi ko nga mag-message tong konsehal Iti Barira kay magpaluto lagi kay birthday siya hang anak. So wadto lang po ko sila ha karon kay tanaw na ba maghuwat na lang ko sa karni. So gamay rin nung kuno nga putahe guys kay sila ralay ko nung pamilya. So naghuwat ko sa message. Jabang gahuwat ko sa message na video sa kodres ang tanom. Ay sara na siyang katambol kag dahon. Jawa pa di ko nakahatodan ni kuan kay magbarter lagi ko nung ni Madam Bibs. Ang tag-ijag MQ Coffee. Diya guys katong des ni agi nga malaki ang gipaguli na hubol nga kani mga ingani. Diya na na siya kuan ang dali ara kadto sa tubo. Iguro dyan na siyang gidaan sa Bohol nga ingani na kahoy ra. So ingana na siya dyan. So ano na siyang gidaghan kay mo lagi ni sanay nalagi pa mo palit og ingani. Kay bisan og kanang imura ni siyang ilabay bitaw sa kalsada, imo butlon mo. Turok na siya guys na. Turok na siya. So katong mga ganahan mo palit dani kay kuan man siya lucky plant. So harapon mong gipakita guys kay moadto na kuron sa pikas kay nalagi magpaluto. Diya kani pud na agay na nang puy buslot lagi ni ngano man ni. Ang dili siyang tanawon og mabuslot lagi kay na agahang mga nagtambok ra ba kadto ni putos guys na. Diya kinahanglan mo din siyang tanawon nimo kay naalagi mga buutan. May mga buutan nga mga mamudyo. Nagmay rin yung nagkuhan. Diyan guys kay alas 10 na mo ato na ko spikas. Habang gahuwat ko dito sa karni. Diyan aghang gidagikan sa Bohol mo na ni siya. Oh nako na. So mara din ang buhat guys ug kuan magsigir kog tan-aw ni hang mga tanom. Malipay na ko. Diya malipay na jud kadto ko guys ug kuan kanang mabuhig ang tanom. Diya kani day putos pud ni siya nga lahi pud ni siya ngani di ni ngani. Kani siya puti na murag variegated na. Diya hang gipangadto dani sa among silingan ra pud sa unahan. Dahon ra pud nga na nang. So naamon ko'y mga kaldero nga buslot na so kaldero nga buslot tungtong punas kaang. So wala mo ko'y lain mahanaan guys. Kuning kaldero ha gipalit ni Papa Edi sa udit. Diya amo laging paksiwanan diya dali ra man sa buslot. So han lang gitamnan og tanom mga kinabangan pag kaldero. Kaya naman sang gikuan dya, di naman madadjud og tapak. So guys, natay gitak ang dari nga putos.
So mga ideya ra jud na ni Ruby Provinciana. So daghang salamat din kadto na kanipod kadto siya. Kaya harap po ni siyang giputod ni buhi po siya na kadi ra kadto siya magbuhi. So galangan-langan jud ko guys nga naara ba koy luto ron, so mabisi jud ko rong adlaw. Ja happy birthday day kay sa mga nag-birthday March 22. Padung na ko na to guys ang amo maragyapon tong just ni aging ang gilutuan. Ay birthday day karon magpaluto. Dente. So na ko daris bahay nila guys diya. Yan ay say buwak niya. Nang hapit-hapit ay kay nice ka do si Ja. Nga po din. Prayer pa to baga ka ko ano. Makoy ngani oh. Tsaka kuan siya. Pink. Green. Karina green ya. Ayo, asag tao. Ano saba mo ka? Iya mga cactus. Diya guys, habang naghuwat ko sa karni nga mo abot. Diya alas 10 naman, wak pa man ni abot. So nakahimo ko gingani guys na. So ang gihimuan si Ate Ivy. So malipay na sa Ate Ivy na ning makakita kay sayang po naging sang photos guys. So magsugod na mi guys, diya kay wa man na apil og galing sa ginaling ang mga lamas guys. So ano naman ang ipa himo ni Nicole gana na nama sila ingani dari guys. Manang dali ra kaadyo basag wani mo gisagol lagi buhang mga lamas pwede ra jud dari galing sa ilang galingan kay agi naling guys wa man na apil og pagaling ang lamas. Di kay simpre to bayan ang bula-bulahon. Na yung itlog guys nga ko ano organic. Diyan magkuha na siya ron ka nang magpalaman sa banana meat. Diyan ako, nagkuhan ko dari guys na pakuluan rin na kaya kuhan man ka ng mga ribs man nga kuhan ba? Ribs mga himulog. Ano nga ano mo? Bugi kuhan na. Lisod niya gumbak ka. Kumuli din na lisod pinira guys na ng magumba. Kailangan dyan din nga buksan. Mungmung si Charong guys ha. Karong madali ko paluto. Grabe guys, dinalian namin. Sinikul lang yung lalain ha guys ha. Mga muna dyan na magkuhan guys kay dinalian kay hapon namin nakasugod ng luto. Sasaksoy guys. So napay among mula-bula, napay among pansit, napay humba. Pa guys ha. Ako nang butangan ng itlog. Okay, let's go. Niuli ni Nicole guys, yalang man akong luto. Gamay ran nung diyang ipaluto. Gwapa, mga gwapo-gwapa magtawag. Chan, di lagi muli tanaw. Bless us, O Lord, and give thy gifts which we're about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Happy birthday to you.
Chan. Hey! Hello, boss! Okay. Sige. Ito, brush. Ala, naragi mong gwapo nga anak ko. Hi! Kuha lang ang kuhan. Kili! Kabkab na, bukog na laman. Kili! Diya guys, nauwahi man ni og display kay nauwahi po ni pagluto ni Konsihal Iti Franz kanang daddy sa bata guys. Kuha ni siya big spaghetti. Pero ang big na gihimo ni siya guys kanang di kinahanglan na ibutang og ubin. So mo ni siyang resulta guys na kanang nakakita ako gyud sa paghimo, so manang nangita ko nangadyo ko niyang recipe. Diya na guys ato na siyang tilawan. Kay murag lami jigado ni siya kay sa forma parang daan ra na dyan kalami. Kanang big spaghetti like ko ni tawag dani. Nga kanang wala gi kamitan og ubin. So yummy. Diya guys ato ning i-slice kay lami jud siya na sang gitilawan. So lami jud kaadto siya sihal kay kuan kanang mura jud sa gibik food. So mag-try ko gingani og luto guys kanang kasi magustuhan pa nila ni Kulog ni Cristel. So hang gipicturean laman ni Diya agad ang gisuwat sa papel kay hang sundugon po dinahan yang pagluto og ingani. So lami jud kay sa guys. Pansit na lipay mi kay nag-ari mi direct birthday niya. Lami tayong pansit. Hala, pansit dira di lami jud kita na. Ay salamat ay din mo ma'am Pam. Salamat. Ma'am. Salamat din ma'am. Lamian ang pansit. At ang ibang mga sudan. Ang gula-gula. Bakit ang gula-gula? Sarap. Lami ang gula-gula. Sunod ko sila guys. Oh, ang gula-gula o kang humba. Dito smooth na mo sa ketchup ang humba. Lami kayo. Hala, gibutangan naman ito ako ketchup. Yung gitos mo doon yung ketchup. Yung humba. Dili, ang gula-gula may yung gitos mo sa ketchup. Ang kuan, ang humba. Lami kayo. Ala na po ko yung naka-encounter nga ni Kao ng kumba. Gitos mo niya sa suka. Ano naman po? Murag lamis po na. Para mawala ang hilngin. Dito, kung ang humba na naman yun na yung suka. Na naman na sa suka. Wala sa suka. Salamat ka doon ni mo Ma'am Pam, gwapa. Salamat ka doon Ma'am Ivy. Muna tagito silang bahay guys. Ano, kita naman mga sige mo ko diri katong na diri si mama ni Jan Estrada nga. Amiga ni Ma'am Ivy. Lalo mo diri yung mama ni Jan Estrada. Na diri. Friendly ba kayo na sa TIB? O, smile na sa TIB oh. Oh. Thank you bitaw Ate Ivy. I love you Ate Ivy. I love you Ma'am Pam. I love you. I love you too. I love you. I love you. Ano sing ano mo? Adele. I love you Ma'am Adele. Ay ikaw Ma'am? Alma. Ay I love you Ma'am Alma. Salamat tayo dyan na. Si Ma'am Tata. Tata, Marcela. Ato bata. Ay siya, makitaan siya sa kuwan. Basig na si sa abroad. Oo, makitaan ka dito Ma'am. Kayo na siya. Kami mga balaman. Ikaw, salamat tayo ka dyan din Ma'am. Kasi may shout out din dyan Ma'am. Kasi nakailan din. Shout out na mo ang tanang batch niya sa SMA 1987. Ah, SMA, mga si Ate Ivy. Mas yun dito. Ah, mga classmate din mo ni Ate Ivy. Mga gwapa dyan ba sa Ate Ivy. No? Pero, daghang kayo salamat dyan tanan guys. Daghang salamat din dyan sa inyong pag kuhan galamig na ikunong kang sudaan. So, salamat guys. Salamat. A few moments later. Diyan guys, nindalikyat ko dari sa barangay hall kay hang gikuha ang t-shirt sa women's di kulay pink kaadyo. Arang ka pink. Pero guys, so dali na kay Malisan niya ka. Dali na mong t-shirt guys sa women's nami parid karong March 31. So, Women's Day. Women's Month. So, mong pink na pink kaadyo oh. Ay guys, galing di ko dito grabing kainit. Mura ka nang pagtungkas kainit guys. Arka makalabad sa ubag init. Diya. Kundi guys ka nang
eyeliner lagi ko kay wala na ko nang sigbin bitaw guys kanang wala di ko naka-upload gabi kay grabe na din ka kuan guys kanang hindi na makaya din sa pag-edit kay nakauli ko gabi alas 11 kapina kay na dugay lagi may chika-chika kay nanap ko yung mga bagong amiga lagi shout out day ko ni Ma'am Pamela Nasarino kanang tagiza sa mga butan kanang bikiri sa lungsod ug napud siya pharmacy nya invite lay ko dija guys nga madto ko bukid kay namo sa igsuong na si Konsehal Idil nga kanang nako na sila daghang kadung mga kuan sa bukid lagi diya ko manuri ko na dito pohon diya lagi guys niya ikan ko nadto kay na lagi muhang magparid lagi mi karong kuan kanang Women's Day. Grabe kainit nak. Diya salamat day ko ni T. Franz Barira ug Ma'am Lorin Barira family sa ilahang kanang-kanunay jud ako ilang kuhaon dila guys ug nay birthday mga okasyon sa ilaha kung may jing kuhaon sa kadnga ning abot ko dari sa Cebu ako na dilang kuhaon ug kanang magluto murag nagustuhan din siguro nila ang luto kay ila naman jud kung sige naman ko nila kuhaon guys ja salamat kay kadto nila Ma'am Pamela to mga classmate ni Ate Ivy kay mga butan kadto ja lami lay kuno gahangkuan kanang mga luto. Ja dili-dali man jud na magluto guys. Ja salamat ko sa anak nga si Nicole nga nag-assist pud lang lagi dadto. Kay murag dugay man gud magluto guys kaning prito-prito. Mas ganahan ko muluto kanang walay mga prito-prito baka nang diretso mga luto, mga humba, mga ngana day. Ang humba pud murag dugay pud na kay imo pud nang pakipsan ng kuan kanang karni manang dugay jud basta humba maabutan ka og sa kaoras kapin magpa kipusda ng kuan kanang murag si charuno nimo. Kaya nga naman ko maghumba guys, mura dyan asa na si Charunon. Diya, malagi guys, ka na mo pa, nipahuway lagi ako ganihan. Diya na may nuktok lagi, kay nali ko nung mo uniforme lagi. So, nimbangon ko, diya, nagbutang po lipstick gamay o eyeliner gamay, kay, hindi po mahalatag ang naong nga stress ka adyo ba, kay, walay ko adyon tog lagi po gabi. Diya, nakakadyo salamat yung tanan guys, kay, sa inyong mga suporta na mo, sa inyong mga paglantaw, sang video, bisan og kanang maghapon mo yung matutunan siguro sunod guys nana mo yung matutunan kaya nanghan kadyo ko mga buhaton kaya nalipog ko yung mga si dari kuan guys kanang hanap po na siyang ipang tanom kay muwan-uwan na pero wapa na gitanom karon guys naka-ready na ang mga sako di so mapakita guys ara mazing kainit so naka-ready na yung mga sako na daghan kadyo yung mga sakuha sako ra ni na mos bugas na mga pink food na kaya mong bugas kay maon man ni princess. So napuo ni sa kabuk niya ni kay napuo man kabuk ang taong gi tanom. Napuo ka sidling. So hanas nang gihinahinazan og kuan guys kay makakuan ko og kanang juta. Hanas sa ipang sud ang juta. Kay aron makakita na pud guys nga nakoy daghang kadumaani nga kuan mga taong jadi ang mga taong di asa ning gisuda ri taong sili di salamat day ko sa taga-agriculture kay nay taong taong di dagkado di dagkado sa og kanang kuan sa pagka tambok sa pagkakuan so salamat kadto sa ni Ma'am Milby sa ng taga-agriculture nga naay libre nga sidling so makakita ra mo dani pohon guys og kanang matanom na hinaho. Isa daghan lay ko mga kuan lagi di ik say dili lang ko makatug guys kay sige na lay ko kuri-kuri dari sa hang garden. Gapon pagi kanahon nagkuri-kuri pug ko kay wala gyud hang kuri-kuri uno ni guys kay naalagi mga mananap mga buutan. Ja, thank you for watching guys. I love you amping tantanan. See you in my next vlog. I love you all.